Hello mga lumad! Upay na sadta sa among laag. Atong destinasyon karon ang Inambakan Falls. Kini nahimutang sa Ginatilan, South Cebu. Gikan sa Ginatilan proper, mo travel ta og around 30 to 45 minutes para maabot na to ang entrance sa falls. As of the moment, ang entrance fee is 50 pesos. And naara say mga guide nga bagatang sa entrance and kamo ni bahala kung pila ang inyong ihatag nila. Hi mga lumad, we're here at Inambakan Falls and this is the first level. This falls has actually 4 levels. After we enjoyed the first falls, we proceed to the second falls. However, medyo gamay ra ang second falls. So, we decided nga mo diretsyo na lang sa third falls. And, tangasonsad kaayo ang third falls. Taas kaayog mga steps nga imong kinahanglan para maabot ka dito. So, hangak yun siya. And this is the third falls. Nindot tambayan dere na ay mabaw nga part o naasay lawom nga part. As you can see, dili kay siya dako. Pero relaxing sad ang area diri dapita. After na mo natagbaw ang third falls, ni-proceed na mi sa last but not the least, mao niya ikaupat nga falls. As you can see, nindot sad ang forma ani nga falls ug dako pud og hawan. So, dire na lang ni kutob ha. Kita-kita na sad ta sa next lag. Salamat sa suporta.